Koronasyon ni King Charles III ug iyang asawang si Camilla giisip nga usa sa labing malipayong adlaw sa Britanya. Pero dunay nitumaw nga gamay kaayong problema. Gisumpak ang dakong gasto sa kalihukan sa mga magbubuhis nga mayoriya. 51% sa mga magbubuhis nga British gipadayag og kahimangon sa pagtugot sa dakong gasto taliwa sa grabe nila nga kalisod. Imbis trabaho ug ayuda sa labing kabos ang ipahinungod, konsyerto, bangkete ug mga simbolo sa kaway puangod. Pero bisan kon mayoriya sa taga-Britanya wa ganahi, mga molupyo sa ubang kanasuran nituyo gyud sa pagbiyahe aron nga sa makasaysayanon nga koronasyon makasaksi hinaot nga dunay kwarta ug wa mangutang para sa ilang plite. Mao ni labing unang koronasyon human sa 70 ka katuigan. 74 anyos na nga si King